Hingpit ng gipatunan karon sa lokal nga panggamahanan sa Davao City ang usa ka vacuum jetting truck nga gilaumang dakong tabang sa pagsulbad sa mga baradong kanal sa syudad. Sumala ni Ancillary Services Unit Head Paul Bermijo ang maong himan nagkatidad og 18 million pesos diin usa matud pa kini ka heavy duty equipment nga takos mohinlo sa mga kanal nga dili makaya og manual rodding. Dugang butyang niini nga unang suhiro sa operasyon gamit ang ekipo mao ang naga-overflow nga drainage system sa major streets sa Davao City. Ilaban na ni adtong sagad magamit atol sa mga dagkong event sa syudad sama sa festivals. Ning milabay adlaw, giblisingan na ang maong vacuum jetting truck alang sa dayong paggamit niini sa clearing operations aron malikayan ang mga pagbaha ilabi na ning panahon sa ting-ulan. Katropa, kaping nga healthy, doon nagluto tayo ng collagen imong gipangita mag-Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang gabalas, XFM News!